Mga paps, mapuhatag ka ng sudan sa Casino Espanyol mga paps. Mga ni mga paps, ang Casino Espanyol dili sa may sa ning lugar dire. Ramos man siguro ni. Ako kayo kabog asa ning lugar ning kasinuhan ni. Okay na mga paps, nanako ang sudan ako nang na-pick up. So maginahinay na ta. Adto na ta sa Escolapios. Ito na niya to ang order nga sudan mga paps. Na ang order nga sudan mga paps. Muna siya sa backseat na kong ibutang. So ito na ang ihatod mga paps. Kapit na ta sa kuyawas motor mga papson ay daog. Kuyang masunog apil
So, babay na mga paps kay mo abot na ko sa balay. So, gahin ako.